May hapon, mga igsuon, nakabantay ba mo nga ang atong palibot karon kalibutanon na kaayo? Ug tungod ana, daghan ng klase sa sala ang nahimo ng normal, accepted na. Dayon kung ikaw mo badlong ug ikaw nga moingon sala man na, ikaw na hinuon ang nahimong judgmental. Sama pananglit, kanang premarital sex, ang pagpakighilawas sa dili paminyo. Kung virgin pa ka, or wala pa ka mahilabti, or putli pa ka, ikaw na hinuoy ma-out of place. Dayon, ingnon ka sa imong mga barkada, virgin pa ka. Kanong virgin pa man ka? Nga kanang premarital sex, mo man ay uso karon. Sabay na mo, mga igsuon unsa may gagahitabo na karon. Muna, ang akong pangutana alang natong tanan, diha sa imong personal nga kinabuhi, unsay mga sala nga imong ginabuhat, nga imo nang gidawat as normal. Nga kung badlungon ka, ikaw pa hinuoy masuko. Mga igsuon, whether we like it or not, yes, tinuod, ang atong Ginoo manggiloyon. Maunay ato ang videos kasagara, manggiloyon ang Ginoo, mapasayloon ang Ginoo. Pero gustuhon man nato o dili mga igsuon, diri sa ebanghelyo karon gipakita usab nga God is also a God of justice. Mga igsuon, seryoso ang atong Ginoo kung maghisgot ta og sala. Kaya ang sala makadaot man. So dapat seryoso ta nga maningkamot nga mahimo tang balaan unta mga igsuon. Dayon tabangi pud ng ubang tao nga na-distort, na twist na ang ilang panglantaw sab sa sala, nahimo ng normal. Tabangi sab sila nga ipakita nga ang sala sala. Ug dapat likayan kay makadaot. Okay? Magtinabangay ta ani mga igsuon kay ang sala karon mura na gyud normal ug accepted na. God bless.